Paklas akong gipakyawan eh. Hoy, nasa kailan gali sa bangkadaan sa kimatian. dapat ka dito mo aga pisma, pinarte. Dili, gamay man ko kaya pong suba dito. Dili, gamay suba. Pero, ana naman diya, bye-bye. Johnson na gitsa. Pero pagkahawak ka po yan eh. Wala ko ano, wala no ay mga kapo. Hinay na ang kuwan yan ng Hindi ko marami. ikan padaan sa kuwan. Ikan Salvador ba? Mugulas na ako pa. O ako na. Mga wala-wala na. Pero maintenance. Nakabulan ikaw ba? Mari, Magbayad siya. magdala lagi kater o bayad. Ako ko sige bayad. Basta pag sibot yung bayad doon. Bayad yung tungkol sa kater ma'am. Ay di ka bayad sa pagkukunan rin lang. Okay, kung ito siya. Yan.
Isa mo na mo. Lupad, lupad, pako. Pako, ibukad, bukad. Sa hangin na na. Sa hangin, ay duyan, duyan. Nagpaabot sa ulan, lukso. Lukso, latay sa sanga. Tuwit, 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 ang iyang awit. Lukso na pod. Lukso, latay sa sanga. Kay bantayan siya. Oh, naging saan lang kapod. Lukso din, naglupad-lupad. Sige, balik. Langgam. Ready, sing. Langgam na. Nagyo na kamot. Pako, napod. Pako, ibukad, bukad. Sa hangin. Sa hangin. Duyan, duyan. Nagpaabot sa ulan. Lukso. Lukso. Lukso yun. Sige ka, lukso yun ha. Tuwit, tuwit, tuwit. Ang iyang awit. Lukso. Lukso, latay sa sanga. Kay bantayan siya. Okay, ako sa paano na, kaya di man makalukso. Langgam, naglupad, lupad. Pako. Pako, ibukad, bukad. Sa hangin. Sa hangin. Duyan, duyan. Nagpaabot sa ulan. Lukso, latay sa sangawit. Tuwit, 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 ang iyang awit. Lukso, latay sa sanga. Kay bantayan siya. Kabalo na, dili pa. Balo-balo na? Sige, kaya na may tudlo isa. Pero niya na lang ko. Kaya napay di story. Ato itong balikon niya ang langgam na yun. Ang sa taong story. Sige, pwede mo manglingkod. Pwede mo manglingkod. Asa mo napit manglingkod. Sa mga kabataan, buntag naman ka sa isip naman. Pero maglawa ba, kini yung susunod kay Sir Sidonio, nabawa pa rin Presidente sa Pilipinas, kay mag-birthday, mag-imong holiday, o tanawa pa kung palakaw sa inyong trabaho kay holiday. Unya, istoryam na ko Hindi na ko maglalagi introduction. Okay, istoryam na ko Pwede mo di pamilya, pwede lagay kong mahuli, pero may istorya, nagigapon ko. Yan, kay pastor bang ko, di sa Biblia, ginako yung istorya. Nakalugog na mo sa istorya sa usang kabata nga wala sila pagkaon. Katapusan na nga pagkaon na iyong ikaon, yung ihatag pagindila sa tao sa Ginoo. Ingon din ang mga bata nga mamay, hatag pag ginato ni sa usa ka tao. O wala tayo kamuno na wala may sulti. Katong panahon na, tulo na kapuig, way ulan-ulan. O tulo na po katuig, way ulan-ulan. Way tanong na nga mong kubo kay tulo na kong katuig. Nakasulay na mga nang tulo katuig, way ulan-ulan. Kung wala ka kasulay, ayaw na lang ilong magsulay. Kay karang inyong ispan diri basig mamalahan na. Ano ba ka tulo katuig? Ang hitabo. Wala na sila kaulon. Ingon dayon si katong sa kabata ingon sa na. Mama, inig humana ko pakaonan ni sa tao sa Ginoo, awa na kita kaulon. Ingon dito ang mama, sige mulat na sa mamatay ta. Mauna nga mingon ang tao sa Ginoo siya ayaw mong kabalaka. Kaya sa panahon nga inyo kung pakanon muna, kanang inyong panudlanan di na mahugdan og pagkaon. Mingon ang mong bata. O ba? O, unahin ka sa kuluto ron. Unya, mangayo sa tubig, ingon sa nga patay, ang among tubig, wala na gamay na kayo. Para ko din sa inyong lugar karon. Ay inyong lugar, naka-experience na po ko sa malini, kina-assign ko dito sa panlabuhan sa una. Nakato siya is floating village gado. Sa tubig ini si babaw gagpuyo. Limitado ang lakaw. Limitado na po ng laag. Kaya inig laag mo kuha kay baruto di man kamagatos ikas balay. So limitado ra gyud. Ang among tubig, ulan lagi mga kaigsunan o mupalit na dito speaker sa dito sa dapit ng tubig mga kaigsunan tag 5 galon kung panahon na tag-gis. Dili sa inyo pila 12 na karon. Suntoy kani, 14 na. So, hitabo. Ingon ang mga bata, sige, sulayan nato, mama.
Agoy, itagaan, giluto ang pagkaon, di pagkaon kang Elijah. Kunya kay pagkabundag, mukhaon na biya, tapamahaw. Sabi ni mo, ang bata, ang dambuda mo na, insya Allah, wala kami panihapon, kay hatag sa mga tao. Unsa ka pagkabundag, akong tanawon, kuna pa ba? Agoy, mga kaigsunan. Sa iyo, sa buntag, may saan, ni Elijah nga, di lagi mo mahutan ng pagkaon. Sa iyo, tayo ang mong bata, ni ukoy sa ilang panundanan. Ang panundanan sa una lahi, karon sa ato. Kaya ang atong bugasan sa una, karon kay, tingali ka ng balding ka na itaklob, tingali ka ng silupin lang. Pero sa una, tibod-tibod to. Tibod to mga kaigsunan, nidako kayo ng bata, uton pa niya si lalong. Karon kay pagkabuntag, excited yung bata. Kasi tanauna ko ni kung sa'yo katino, nang isulti sa Ginoo sa tao sa Ginoo. Pag-adto niya sa tibod, mga kaigsunan, pag-uklab niya sa tibod, gitanaon niyang tibod kung napabay flour, kanabang kinibang harina, mo na sa una. Pag-tanaw niya, naisunod wala. Naisunod wala. Naisunod wala. Sure mo na, pag-tanaw sa bata, awak siya makakita. Ay, dulog pa man. Hindi mo gabi pa. So, balik ang dulog. Dulog ka rin yung hayag ko eh. Pag tanaw niya balik kay hayag na, balik na po siya. Iyang giablihan. Pag abli niya, naisunod wala. Pag tanaw niya, may sunod. So, ay ang gikuot. Pag kuot niya, nawala. Wala man eh, so wala man eh. Wala din niya maabot, kilayo pa man yung kamot sa ubos. Wala pa lingkuranan, iyan po ikuot. Pag kuot niya magkiksunan, naisunod wala. Naisunod. Naisunod! Pag sunod adlaw, siya na lagi na isunod. Dagan na po siya dito sa sundalan sa oil. Pag tanaw niya sa oil, naisunod wala. Naisunod. Apil ang ilahan. Tanang kinanglanon. Hangtod nga nahuman ang tulo ka tuig. Sabi ninyo, amot asa na mapalit ng tibod, hindi mo ng pagkaon. Wala mo makapalitan, anak. Ginoo ray makahatag, anak, mga kaigsunan. Ginoo ray makahatag. Sa sunod sa tulo ka tuig, nila panaguban. Samtang ang tao sa Diyos ang puyo sa ilang maray, di mo ng pagkaon, mga kaigsunan, kay saad sa Diyos. Ang giuna, ang Diyos may giuna, mga kaigsunan. Sa itong tinabuhi, sa mas mga bata, unahon ka na itong Ginoo, ay ha ang atong pagalingon, panalangin natin sa Diyos. Pero unahon na ito atong pagalingon, usahay magkalisod ta mga kaigsunan. Karang panahon sa tigsimba, naman mo simbahan rin, no? Panahon sa tigsimba, tuwa pang uban dito sa Pispan. Kasi tawagan na ninyo? Pispan. Ulahin ang simba mga kaigsunan. Pagkagabi, matulog na lang, ligani kampos, Ginoo. Init kaon? Merag, pag tanaw sa pagkaon, gusto lang hamhab, ligani kampo mga kaigsunan. Okay? Kung magkaampo, magdaling, ang manguros na lang mga kaigsunan. Ang libong Ginoo sa itong kuros niya, magpasalamat to, noon sa ba? So, mga kaigsunan, ingana ang kinabuhi sa tao. Kita ang mga tao, dito mabuhi kung mulay Ginoo. Pero ang Ginoo, mabuhi sa pangbuhi tao. Kama sa kwarta? Pila ka ninyo ron na kwarta din hinga, daghan. Amoy kwarta? Wala tayo, pero tanong ang kwarta, lapay tao. You see, mga kaigsunan, ingana ang Ginoo. Actually, ang Ginoo, wala man kinahanglan na to. Kasi mag-Ginoo na sa buhay tao. Pero kita nga tao, di kita man mahimong tao, mga kaigsunan, mamaayo kung wala ang Ginoo sa itong kinabuhi. Ang saad sa Diyos, unahan siya. Matod pa mga kaigsunan, nahuman ang tulo ka tuig, grabe! Ang mga hayop daghan nga matay kay wala na boy diri siguro wala pa nakasulay diri og siyam ka bulan nga tignit wala pa no. So dito sa amo sa Cotabato sa Gilsan naigog yun mga kaigsunan. Tulo ka bulan aw siyam ka bulan nga walay ulan tignit. Abi nimo ang kabaw kung matay na kini mga kabaw mga hayop mga matay daghan nga matay mga kaigsunan. Wala na gyud kami akong mama. Ang among gikaon ang mga kaigsunan may gani kay may saging pa nga tinanom. Nasuko lang ko unson pagkauna nga buntag saging gabi saging auto saging paggabi saging ang utot hog saging. Grabe mga kaigsunan uniform ang among utot igsoon ang tayo ang ulo kay puro saging. Ay mga isang kabulan unya kabaw. Di na mukaon kay wala may kaunon. Puro wala na gyud puro na gaya. So ang gihimo mga kaigsunan kita na mabo sa kabaw ng driver.
Nakita na mo kabang nga giraybanan? Wala pa, sa mga nana. Giraybanan siya o green. Aron na pagkakita niya sa bani sa saging, green. Kaon siya mga kaigsunan. You see? Pero kung ang tao mga kaigsunan, ayaw hulatan nga mag-rayban pa ta green aron makakaon ta mga kaigsunan. Ang atong himuon, magalagat ta sa Ginoo, kamo mga bata, layo mo inyo ha. Eskwela mo, nakaagi ko ana. Dito sa Agusan Mars, mas labaw pa din eh. Kay ni sa Agusan Mars mga kaigsunan. Murag ulong kabulan nga wa sila klase kay ulan na gani March hangtod sa March, April, June, July, August, September. Labaw na sa December. Wah, grabe ang eskwelahan mga kaigsunan, di maatuan sa mga bata kay magabiri ang tubig. Kung magbaha ang tubig usa ka lubi ang taasol mga kaigsunan nga taas kayo. So wala di sa eskwela. Mga kaigsunan, diri sa inyo hayahayman kay wa may kiba, may masakyan luwas na baha sa ila. Nakaduhog mo sa panahon natong panahon na ibuaya. Nay usa ka bata dito mga kaigsunan nga wa sa kaabot sa iyang eskwelahan. Wa po sa kauli kay mi siyang papa naabot sa eskwelahan pagkapon way na uli nawala kay nga naman gikaon apil ang baruto mga kaigsunan sa buaya. Diri sa inyo may buaya din eh. Pero dito sa mga Maranding may buaya. Asang buaya nasdapin sa dalan. Sige pa ngayong puto mga kaigsunan. May buaya. So ako ibilin ka ninyo, magbinutan, magalagad sa Diyos, ang Diyos magpapanalay ka ninyong tanan. Sige, tindog na punta. Kumana mo, kumana man tagpaminong story, balik na punta kanta. Sige, tindog. Balik ka pinigini. Sige, balik diri, diri. Diri, ana. Tulong ka kanta kay, kumana man ang langgam. Mga alibangbang na pod. So man ang alibangbang. Siya may kakita alibangbang dire. Ama ninyo makita sa alibangbang dire. Ama na mutumpa sa sige. Mga alibangbang. Sison mo na mo ha, naminaw. Mga alibangbang, ready sing. Mga alibangbang nagalupad-lupad. Sa sanga sa kahoy nagbakiay-kiay. Ang Diyos sa langit nagatanaw. Sa alibangbang nagalupad-lupad. Sa sanga sa kahoy nagbakiay-kiay. Wala ning kiay ang uban. Sige, balik. Mga alibangbang, ready, sing. Mga alibangbang galupad-lupad. Sa sanga sa kahoy nagpakiay-kiay. Ang Diyos sa langit nagatanaw. Sa alibangbang nagalupad-lupad. Sa sanga sa kahoy nagpakiay-kiay. Very good. Ay karon magpunta sa Mayong buntag no sa tanan. ay buntag. Una-una akong kuan acknowledge sa ako ang birthday boy nga ako kayo akong pagpasalamat sa niya gigil. Naghatag siya ako feeding program. Ako ang pakpakan. Salamat kayo sir, Elger Sibilio. Ako ning maestro sa Nabawang Ilaya Elementary School. O usap ang pinalanggang asawa, ato ang sekretary sa barangay, ang ato pastor sa LDA, sa Maranding, nagaan na niyang panahon, nalibisita din ang atong purok president, wala man, naginabuhin man, naman ang iyang asawa, ang iyang tambong kire, o ato ang danod, Bobong, iyo, mga katawag niya rin sa Puro Ponce. Ito ang HW. Dinanimit niya rin. Pahinugdog ninyo. Dili kay ang Puro Ponce, parang kaay mong murag matawag na murag na mga tao dili nga murag naguna-una sila nga hindi sila kabahin sa barangay. Muna nga ito ako, si barangay chairman, ako ang kapitan, nagkani ko dire. Usa sa pasalamat ko nga
birthday ni Sir Elcher, ito niyang ikuan, para po matanong ako din ang inyong puro. Kay ako ang itanaw nga mingaw na biyat na ayaw. Ano nga, kung sa'y ikuan, ay ito mga plano. Kasi makamiting mo, na inyo ang puro president, kung mo yun, akong iplanuhan nga kaning meeting siya, dito sa nato nagkiroon. Budget ni karong year para sa sunod tuig atong tambakan ni ipahabog yun nato ni. Useless man atong kuan diha. Nga malapawan ra gyapon, no? Inana atong mga plano. So karon kay may gihatag si Roger na bidding sa mga bata na ako'y sa mga inahan. Basta ka, nagkanta na mo happy birthday? Magkanta na ta happy birthday kaya para magpinig na tayo mga bata. No? Amayong untong kanatong. Happy birthday, Sir Jigo! Birthday, sir! Happy birthday, Sir Jigo! 1, 2, 3, go! Happy birthday, Sir Jigo! Ulang yung jury ni mga bata. Salamatan sa imong kamaayo nga sa diin kami nakahimo sa pagtapok alang sa pagpasalamat o pagdaig na kanimo. So kami may pasalamatan nga ikaw nagahatag sa dungang nga katubigan sa sa kaigsoon. Sir Elger Silinyo, ikaw ang magapanalangin kaniya, ingon man sa iyang mga pamilya. Inoa niya mga kabataan, nagatapok, nagapasalamat nga ikaw nagauban kanila. Ingon man sa ginikanan, kayo magpasalamat diya kanimo Ginoo. Santan kami magatapos sa among programa, ikaw magapanalangin sa matagos sa kanamo, ang mga tulong, o ang mga awit nga among nabatunan ng kautuhon, among tang matisok sa among nauna, ang kasing-kasing, among ma-apply sa among mga tagsatagsa nga kinabuhi. Ingon man sa mga pagkaon nga nasa mga tubangan Ginoo, ikaw magapanalangin niini. Panalangin ang mga tawo nga nag-andam niini o ginaot nga kini magahatag ng mga kabaskog sa panglawas o busog. Kanilang gitugyan ang pasalamatan sa ngalan ng Ginoong ni Sir Kristo, among personal nga magluwas. Amen. Okay, lingkod lang. Ibaliw na itong i-strike ang kanang lamisa. Para mag-pastor.
Igo-igo yun. Taob kayo, dapat kadagat na to. 180 ang gitason. Ana. Taob yung kayo. Dali, sige lang. Purok unsi. Ayun, tutan. Ikot-ikot sa Lumi. Kalamit din. Big na mo. Gamit gid. Dali na yun! Pagdali! Okay, bibo kayo. Ano to ang mga bata? Taob kayo ang dagat karon noon, ha? Sige mo, dari lang mo ako. Dili. Taob kayong dagat na to. Nakita na ninyo guys, oh, puting bigana ang kamay tubig na to. 180. Utang na ko ang isda. Dali lang. Long. Hi guys, subscribe my YouTube channel. Long. Hi guys, subscribe my YouTube channel na baha kay birthday ni Mama Lingkor. Hoy, ang sinog ba? Ang sinog ba? Hapit na gid nila noy. Balik. Ang sinog ba ning lanoy nagbalik. Okay, tubig. Ipataka na kay nasiplasok na sa baba. Tingnan lang tanaw mo sa ulay na. Lami kay special umi. Okay. Birada. Plus tubig. Ang tubig na to is 180 ang gitason. Nauksan din ang bisula. Lumi. Lumi pre. Oh, lami ka rin yung pan. Pan og lumi. Dai, lihok na ko magkuha na ko na. Ito ang joke nila, dai. Mainom ni Brad. Nani siya ito? Kenapa? Pagin lami lagi na dai kay. Ay ko. Ate, Kuya, mga mama dito ba? Ano ba yan eh? Kay og dili mo makuha, inyuhar mo ako na kay di na mo kaldero. Isod po gamo na dado nila mo kaldero. Pawayo na sir yung kaldero ko ano kaldero. Ya, imo di kaldero? Unya ko mo kaon na, tagbangan na nang isa ka. Ha? Isa ka bulan.
spoken Bisaya. Ada, muna sakto, kanang lalaw. Kita na mahurot na mo. Labanan ka, labanan. Oh, ngay Diyos, ngay. Butangan ako sa baw. Di na mabitbit na ako butangan ko na. Ha? Di na mabitbit ang butangan pa na niya. Balik 5. Ah, may sakos ka lang, pre. Balik 5 ni pre. Andi sa to, pre. Agamay ra gyud. Ay, kang labitbit na, pre. Okay. Ikaw po mabugnaw ni kuha. Irani mga kanang sa bundon. Sa bundon. Ini di mana bundon lapok. Bun beach di. Okay, kaya eh. Kaya kung hindi na lang dito, mabugnaw ni. Ug matulangan ko pa. Lagi. Mahawira magkilit na ni. Kasi na ay? Oh, na. Out na kayo. Naon na gyud. Maon pa po, gutom na ko. Ikaw na po'y puli. Ikaw na po'y puli. Ikaw na po'y puli. Romeo. Pagkuha mo pan. Ako na ni butang ito, dahil ako na ni dito sa ako. Panoy. Salamat sa mga Sero kaya birthday naman ni Sero. Butang sa diyaw. Butang sa diyaw. May mga
Baso ha, tarungan yung kawid ha, kanang bildo ha. Ha? Dala mo kamay sa balay. Ano din yung mami lang? Day! Happy birthday on, I gave ito bino. Sa may sudan mo ka na ng baso. Baso. Okay. Kung ano imuhang darling my love so sweet on. Ay, wala na ba mag-lunch? Wala. Sige, pagpalikapot yan, kaya magkuhan. Ano pa pan? Pan, pagpagpan! Dito ko ay. Padala na lang guro na nila. Pwede ba dala? Di ko magdugay siya kay ito gusto na. Magne, kamu na lang masuk pa ato ma. Ibidyohan na batang sir, oh, patay. Nanguha ba yung pants? Kailangan, pangawala mo pan. 5 naman na. Yan naka-video na. Ong! Lingaw kay Slunglo. Ina si Papa Jingle nga happy birthday. Ong, ina happy birthday ba din? Ina happy birthday pa. Video, Papa Jingle, kay Pupita diyang papa. Eh, Kuya, say din say. Say Ina, happy happy birthday birthday. to kami. Happy birthday. Papa Jingle. ako ba? Tanaw po na ako. Tanaw ko sa kamera. Yan, tanaw rin ang kon. Hoy! Ayun na kay. Ayun na, inikanan niya, balik niya. Yun ni baha, okay na. Pero, ano si Bana nga to? Ano mo ate? Manghihingoy naman si Edith. Usap be? Iba project na to nasa kwan, Pastor. Ayaw. Pastor, pa-project na to sa mga batanon. Base na rin. Pero, kasi ito na itong si Bana nga, buntag, tao, may pagkakaroon ng gugma, tao. Kasi naroon, sigod na lang TV. Di ba kami na alas, alaw na. Dos. Una na ako kung mami, una pa ito ba? Ito ning is sila puloy kay ang problema nila mabahaan og mutaob. Usa ni siya iplano ni Kap i-elevate ang mao nga ground ni no. Ang among plano, nakasabot mi sa Pro President nga maghimo sa mi og protection Protection dahil? slope protection. Slope, oh. Pareha atong sa Isla Verde ba? Katong nasugdan na ito ditong phase 1 nga project. Kaya parang wata ni siya yung slope protection. Pag oras nga ito ning i-elevate, pagmakan og yuta, dili mas wasaot ang yuta or mga balas nga ito nagutang dire. Kaya wala tayo slope protection, sayang kaya mo wasaot naman gihapon. Ako ang gasto dayon gamay ra ang maputla ng mga tao.
Nani karon mo, isa naman yung kalawma ito nakita. Ya, sige lang tambak, sige tambak. Mas mahal itong na slow protection kaya maprotektahan man ang yuta nga dili na siya magawas ba, di na maanod. Dayon og magkuhag yuta, hapon magkuhag Dili yuta na pa yuta. kaya, ano na ang reservation area, lote sa barangay. Oh. Yara magkuhag yuta. Ato na lang buhaton dire budget para sa snow protection. Sa pagkahuman sa snow protection, usa pa naka plaster og himo kuan. Ani itingsid. Pagod kay sayang man kayo. Sayang man maghimo tag itingsid unya ubos lang gihapon kayo. Ina nita masikag ibog sa tubig. sa ato pa ang iyang level anak kanang sa daycare center. Posible nga ato pay pataas og gamay diha. Pagyud ano. Para na inog sa apo kung gina. Oh, gusto siya. Habang debet siya. Ang haligyan ng may kuan. Ang balaya. Kaya ka, kung kuan mo nga rin ang mga hindi siguro natin ang tangtangan ka po. Ha? Kasi makapalit ka. Na may plano na mo po nga na may katong sa solar nga budget 150,000. Ang mangita ta kog supplier sa solar. Palit na lang ta og katong solar nga wala na eh. Ito na lang nasa. Kaya ano itong pantao mga piskits ron nga. Tindahan. Ayun. Ana magabi. Pwede din. Naman mo kuan na itong anong kasuga. Anong kasuga. Ano po ang kuan o kanang di man kita basta-basta gud tataka lang palit ug wala insakto resibo kay pag reimbursement man sa kwarta sa gobyerno lisod kayo. Taka. Kay kwarta sa barangay ang kapitan o ang treasurer basta lang makakuha sa kwarta nga wala mga eksaktong dokumento. Riso ta anak. Pero kuan ang planuha. Ito na lang din sir. Ito na lang nato para makatan mo natin niya. Magati ka sa lugar. Atong boundary yun sa kuan dire sa sentro. Dire. Anong kilid yun na aligi diha. District itong diyan ang kanto dire. Sa ato pa ang pagkalot ang nagpagtambak manumano ra gyud. Manumano na lang kay super pag-green kay naman ning kuan. Wire sa kuryente. Nga po mabutangan dire nga kuan di. Nalapad. Kay service trap na may mainline god. Lagi. Sud. Mano-mano na lang. Mga tao ra pod ang mga tao ra din atong patrabahoon para mga benepisyo pud sila sa atong project. Matag na sige mo nagupilit pa kay kanang kuan kaya ra kay na padunguan siyang kamsul ba. Kuan. Lagi. Ano? Pistahan dire. Yan ang kay balalang ko. Mga tambong ko. Oo. Konsyal dire. Guyor na ikam na guyor na. Kayo manumano basin makatabang mi anak. Lagi ko Mga advertisement. Kung kanus ana ma-realize na project. kaya nga ako nagkuhan ko nga. Kamo, dili man makabalo atong mantabliya. Ang inyo, diri mo sa balas. Sulod og balas sa sako. Ako tiris pambol, dalara ligo-ligo. Nga karon ang mga batanon bitaw. Trabaho ba nga? Lagi untay manula de. Parisa niyo, maling na bigis na bisa kaya ang basketbolan may wala kay manulong lang lag. Dari sa Tumawan, dari sa Michael, na may single nga ring dia. Diyan mo nga sila mo kuan. Muna palikon din tayo kuan ba? Ano lang. Unsay mga kini na dito na lang ko kuan. Okay. Murag, sabay lang kang gagol kay. Sabay nga na magdala mag motor. Sir. Ha? Nga na lang ka din, aron ihapos mama din balikin lang ko. Pastor, na ka. Tara. Wala to, sir. Thank you. Yeah. Salamat, Sir. Huli na mi.
Salamat kayo. Naka-experience siya yun mi diri sa inyohang kuan. Baha. Luuyap po na rin lang kahimtang, no? Salamat! Ah, bibo noon. Ayaw na, kaya para makita kung nato kung sa mga problema na rin. Sa sitwasyon ba? Ito na lang natin experience sa matindi. Atong snow protection. Ha? Boleh tahu? Masa boleh tahu nga naman mi? Naman mi ma? Tahu ba yan mi ma? Pastor, 1, 2, 1, 2, 3. Diha, tunog tubig. Eh. Dali. Uy, init kayong tubig. Bukan mangguni diri. Ako ning manghod. Gaway kang nagagigag sa buwang gasete. Nakaduaw mas tubod god. Dong bata. Zanza, sige na, kaya na mama. Kamay mo mama. Bilin ka. Bilin ka diri? Dili. Dali na kay pud ko ano man swim na ng barko. Oh, sige. Gunitan na Kaya gunitan, ang barko. Diha di ka. Di, ana. Diri o. Isa ka. Dili ba ani? Diri. Dali ni mama. Ugos. Bebe, kugos. Dili ko gala. Unsa man ni siya mura man ni? Ora maning si longlong oy. Toli ko na yan. Ay! Ay, kapan ma'am? Adop ni kalau. Tulog ka adlaw ay klase. Aya kasi kami kaligo baruto ah. Ngawa kayo. Pagkatulog ka adlaw